Super Fam, Super Mega Bay is in the fourth days vlog atong isgota ning kabahin aning respeto. Respeto sa atong ginikanan, respeto sa atong katrabaho, respeto sa ato ang mga igsoon, respeto sa atong mga higala. Para nako lang no, ang respeto wala man na nagagikan sa imuhang isig katawo nga unsaon ka na pagtagad so kaya pagtrato, kundi ang respeto nagagikan man pud na nimo. Kung ikaw tawo ka nga dili ka respeto, di jud ka respetuhan na. Pero kon ikaw nagpakita lang ka sa imong tinuod nga side nimo, although lang pud makapasakit nila, although marespetuhan ka ana, but naagi uban nga kuan lang gid nimo mo, maliit lang nimo ba. But ang nakanindot lang kung ang imong respeto ihatag lang pud sa ilaha nga wala lang ka ba nagbalik og respeto pud ba. Sebe wala ka naghunahuna og kapalit. Ang imo lang nagrespect lang ka nila, usalan sila. As long as wala lang nimo sila pasakite, wala lang ang nakapasakit istorya. As long as respeto lang gyud ka, kay ang respeto nagagikan sa imong kagalingon, wala na nila. Kon muna ikaw muna na kuan respetar sa mga tao, sa mga tao makita pud lagun sa ka muna na siya kung gamay ka share Super Fam og so wala para ka-subscribe ako YouTube channel for subscribe Super Mega Bay and hit the notification bell para update mo sa upcoming vlogs na ko. Bye bye.